So may adlaw na sa tanan mag-asa na mo ron. And karon mag-offer ko og trading course in Bisaya sa mga gusto lang, no, sa gusto mo kabalo trading aning cryptocurrency, o sa mga wa kabalo asa sila magsugod, walay tarong foundation, and tungod pod sa demand no sa mga kabisdak na to uban Bisaya nga makabalo sila, libog man pod sila sa uban tutorials good nga in English ug sabot. So ani nanapugoy na tudloan, nanapoy na coach kaya nangita sila bali naga-coaching na pug ko, and some of them is profitable na karon, and satisfied na po sila kay ginahungit na lagi daw ang kuan kay binisaya na ko siya. So karon kuning itudlo sa inyo mga tulo na siya basic, intermediate og ang advanced nga tutorial ani kay di ang gud pud ta pwede mo diretso og adto ta sa intermediate largo nya wala pa kay tarong foundation sa basic o kabalo sa basic. So mobalik gyapon ka sa basic, so dapat diri sa ta sa basic kay kuan man gud foundation man gud nato ni siya. So wa tay strong foundation, di gyapon ta profitable sa atong trading. So ana, and tungod po sa mga nag-request mostly from mga Bisaya po, no, nga gusto na nagka-interesado sa trading kay tungod lagi sa scam sila dati sa mga investment, sa kanang gitawag nila kapa, sana regime, almamico, juggler, titan, sa padi tanan-tanan ay sila na interest sa trading. So ako wala ko na scam or wala ko yung appeal sa mga investment, no. Di actually di man siya scam kay gidula man kabalo ko sa dula, but siguro naay uban nga gigamit lang pod ang dula para mag-scam ana, no, wata kabalo sa tinuod. So ana lang, so why not ikaw ang modula, no, sa capital, ikaw magpapatubo, ikaw mag-profit, ikaw magbuot sa imong kuan, ikaw mag-monitor, so ikaw mismo ana, so pwede na siya. So first lang, before ta magsugod sa mga list nga atong list nga makatunan ninyo aning trading course no sa basic lang sa kay foundation man, to make it clear lang sa mga sa mga nagduha-duha ba no legit ba ning cryptocurrency, unsa na to pagka-income ani, kano sa may nagsugod, dali man ang kwarta. Well, dali man siya if kabalo ka sa dula. So mo na ang purpose ani nga training course. So para pud wala nato no way back history lang pud siguro nato anong demand bang pud crypto, unsa din cryptocurrency. So ang cryptocurrency is digital asset ni siya, meaning digital money, no. Kay sa atong naandan natay fiat currency mo na itong gitawag nga PHP, USD, Yen, Euro, Canadian, at sa padya ibang mga currency. Now, as part of our transformation sa tuwang generation, na naabot na ta sa point nga natay crypto, pwede na nato ni pambayad og bills, palitlog, insurance, mga SSS ana, pwede nato ni magamit na siya karon. So first, ang gihimo nga cryptocurrency is ang Bitcoin. Now, ang cryptocurrency is an algorithm na siya, algorithm or a code bitaw nga ang pasabot is cryptography para ma-secure ang transaction, but dili pod mapiki ang Bitcoin itself. Kasi kung i-compare nato na siya sa fiat currency, if someone wants to create fake money, they can actually do it, right? So kaya man gani mo imong 5 no sa Pinoy, no, kaya mo imong picking sa kalibo, di ba? So in cryptocurrency lang, since encrypted siya, secured siya using cryptography, dili siya mahimo nga bisag kinsa lang. Nganong makaingon man ta nga kanang promising kayo ni future sa cryptocurrency? Tungod ni siya sa ginagamit nga technology sa cryptocurrency, which is ang blockchain, no. Kay ang role man gud sa blockchain
is maghimo siya bali mag-serve siya as a ledger bitaw. Ledger siya sa transaction between A to B. So ang difference man gud ani niya, cryptocurrency o fiat currency is ang crypto is kuha na siya, decentralized. While ang fiat currency is centralized siya, no? So diri sa ta sa centralized para masabtan nato. Ug mayon tag centralized, for example lang dati wala pa man tay kwarta na ginatawag man to dati barter exchange, di ba? O mopalit kag manok, bayran mo sa kilong bugas baka mais ana. And then part sa atong evolution na natay gitawag og fiat currency, na natay coins, barya, and paper bills. Now, ang problema lang gud sa paper bills is ang controls. If banks or governments want to print money, they can print it immediately, which is ibig sabihin na to inflation siya. Pag mo yung tag-inflation, let's say na kay 100 pesos, no? So 10 years ago, 20 years ago, mo 100 pesos, daghan na kayo daghan na lang mapalit, daghan na pa pwede na isa pa semana nga panood sa panahon pa sa kong papa anang time, pwede na kana dako na kanang 100 pesos. So later gyud yung difference 20 years ago. And number one reason tungod sa dati way back na sa history no sa ni President Nixon 1971, gikuha man gud niya ang standard sa gold dito. Gibali top of the gold standard to fiat currency, which means governments now can print paper bills na di na siya binakapan dito ng gold dito. Kaya dati na maguna siya mag-base na siya. Karon fiat currency na. So ang gobyerno o bangko pwede na sila mag-print og daghang kwarta. Now, tungod sa kadaghang supply, ang value magkagamay. So mo na nagka-problema ron. Mo na nga gitawag na siya centralized kay makontrol man sa gobyerno o bangko ang kwarta. Now, in cryptocurrency man gud, 2009 man siya nabuhat na pseudonymous name nga Satoshi Nakamoto. Nakabuhat ani way back 2009 nga And before that year, 2007, 2008, so big crash kay siya nagtabo kay tungod sa usapod sa mga four of the largest bank in the world ang sa US nga Lehman Brothers is nag-shutdown. So the following year pud ato dito na nabuo ang Bitcoin. And ug yung tag-span man gud kanang pseudonymous, ikiira na siya, wala na naibalalog kinsa na siya, murag ito alias na siya, murag watak balog group ba ang gahimo sa Bitcoin or kuan. So mo na rason. So tungod pod dili po nato makontrol ang price sa Bitcoin. Kay wala man pinag-control bali walay makamanipulate ng gobyerno o kinsa pa nga state diha ang kuan mo nang kuan kay siya kanang demand bitaw kayo demand and trust naman go. Ang purpose ra gid nganong kusog kini cryptocurrency karon kay tungod pwede na ka magpadalag kwarta bitaw like samot na mga dagkong kumpanya magpadala sila dagkong kwarta sa laing nasod as a payment or unsa diha. Now ang blockchain man gud nag-serve siya ledger bitaw nga di na siya magig third party like from butang talang Canada to Japan, pwede na largo nga person ba ikaw na sa Canada, ikaw na sa Japan, send mo sa imong amigo tong kwarta nga dako kayo, di na siya moagi og gitawag na to sa fiat currency pa is third trusted kanang third party bitaw nga moagi pa dire or adisir mabot sa sa fiat currency man gud moagi pa kag like mga bangko and remittances, pero mag-transfer kag dako nga funds to bank or international daghan pa iguti, di ba? Pangayon pa kag kanang documentation for AMLA reasons daw, regulatory requirements siya. So mindot say na kay ba ug sa kuan pa mo na siya ang naka-advantage sa cryptocurrency. Mo na promising kayo ang cryptocurrency pag taas kita naisgutan nga story. So now kung gamiton nga platform which is friendly kay siya nga platform and
trusted nga platform and subok na kining Binance. Now, diri sa ta sa basic no. So ang una is ang charting tool no para makabalo mo kanang unsay siya paggamit sa trading sa Binance and unsay gamitan ani sa una siya kani dere kani siya kani yung favorites na ko pwede ra pud niyo ni kopyahon but nindot tong kabalogid mo isa-isa unsay gamitan niya sa favorites na to ani kay magamit ra gyapon nato na siya. Sunod is ang candlestick patterns and meaning niya kay every candle nganong na siya tumoy ngani nganong wala siya tumoy nganong green siya nganong pula siya tapos nganong mitaas man siya ani nganong mi saka man siya mi uptrend man siya after ani nga candle ngana tanang meaning ato nang tudlo sabot ginatanan para usap na siya sa dapat may balaan gyud para makabalo ka sa dagat sa market. And now, ang third is making structures and finding your support and resistance. Kani pod every na ko gina-coach ginatudloan kani akong ginapa-master ginila ba balik-balikan ni practice ninyo ni backtest ninyo ni kay gamit ko kani siyang making structures ng good kay like himo ka dire mo kag new structure high, higher high, lower low. Ana bitaw. Reverse na siya, then double top, double bottom. Part of paano na siya sa structures. Now, ang ikapat is know your trend. Importante sa di makabalo kag unsay trend ron. Asa ang mas dominant bitaw ang trend or nag-uptrend na gid ta kay para ma-determine ninyo asa ang mas big move bitaw. Like if uptrend siya or butang talang downtrend siya, so naana siya ginatawag og retracement nga muubos tapos mo retrace siya gamay, but ang big move niya is muubos tapos saka gamay muubos saka gamay ana and na siya sideways ana lang. So kana dapat yun may balaan. Sunod is ang AMA strategy. Kani gamit ko kani AMA nako. So kaning AMA sad ginagamit sa kani nako no. Basic AMA 9, konti ang 9, mahit ang body, kasi pasabot mahit ang body, ug nasa mabaw na 9, sa 21, ug sa 50. Kana siya 9, 21, 50 if nata sa scalping ka o naka-day trader ka. And kung pwede pa nato na siya i-adjust na kay laing strategy sa AMA, no? 50, 100, 200, ana, and other na siya, combinations ato ang more ubang patterns. So kani pong using trend lines, kani kung kay ni siya kay diri nato makita ang ato ang zoning nato sa ato ang support, sa atong resistance, ata mabutang og stop loss, ata mag take profit. Diri nato may balance sa trend lines no. Mabala na to na diya. So next is ang RSI, oversold on overbought. Ang RSI, isa na siya sa akong mga favorite kay sa gingana na siya, dako kay nagtabang nimo nga over ko ana. Na-touch na siya sa button, so lapas na siya, nag-oversold na siya. So possible na siya reversal may tabo o na siya musaka na siya tapos mag-over paano pud na over sold na pod mo saka na pod ug mo overcoat mo ubos na pod. So try nato nang i-balance RSI. And kaning ika-upat which is ang parabolic SAR is mas spoiled man nga mga indicator kay ikuan i-mirror siya ito tingnan siya nga guide. Ginagamit po na ko ni siya para maibalaan o napabata sa kuan, napabata sa ato ang trend nga gisunod or nag-change na batag trend. So kana siya parabolic SAR. And the 9 is the mastering moving average, convergence and divergence. Ang MACD para siya sa MACD no. Dira nato na i-master pod kay namo gyud less gamay ra gyud makagits aning MACD no kay mostly medyo late ni siya. Late ni nato mahibalaan nga uy nahitabo naman sir ang big move ana bitaw. So dapat ma-master po ninyo nino. And lastly sa aning basic nga to ang trading course is ang risk management kay
kanitanan o atong ipang tudlo o wa kay risk management basig tingalan lang ka, wow, tako na kay kong kwarta. Or else, wow, wala na ko'y kwarta. Tapos na. So, lugi na. So, basin magod ang instead of, ginansya, basin maginansi mo basin yung trading ba. So, risk management, dire matudlo ang atong ratio. Ratio na to is 2:1 bata, kaya ba na to? Kasi kaya na to, ma-loss. Dayon, mag-target gain, positioning, position sizing, dire na to mabansa risk management. So, kato lang no, sa mga interesado lang po nga makaton sa mga katukod. Muslim gud dagan mo nga pangutana ga coaching ba daw ko. Well, naman sa kung ginatudloan uban and wala sad kay ko nag ba karon lang ko nag-offer kay napoy nag-ingon nga. Sige na sir kay daghan ni nga na kay nindot man gud Bisaya man gud ta Bisaya ko nang tudlo so dali masabtan to. So karon mo na ni akong gihimo para nila. So kani siya apil ato ni tudlo no kaning Binance Future sa intermediate and advanced course na ni siya o kung saan ni siya pagdula gyud ng mga profit mo even downtrend siya paubos ang BTC or any coins, pwede na to siya isakyan ako sa margin and kaning sa Binance Future. Sama ni akong gibuhat ron, nag-short ko ganina, diri dapit 9760 o 1.3 BTC. And then sa akong pila ka minutes, 5, 10, 15 within 30 minutes. So within 30 minutes, naka $39 na ko. No, $40 and counting and natulat ra ko ma-touch na siya. Kana siya, di lang kay kani akong ginagamit na ako gigamit nga charting tool. So kato no katotanan no ibalaan niyo to tanan no profitable na dahil mo yung trading. So kamo na i-post sa inyo ang kaugalingong kwarta. Katanan og mga step by step lang ta. One step at a time kay di man nato na master. You cannot serve two masters at the same time. So basic, intermediate, and advanced na ta. So ana lang. Sugod sa basic para sakto gid mo ligon yung foundation kasi mahugno o kalit para mo advance pa no. So after ninyo malantaw ang mga videos, ayaw mo pagdali. Like kada video kada isa ni kay per video man na siya kan to stick pattern na 1 to 3 no 10 videos man na sa ayaw dali like forward ninyo kay dili na ninyo ma-absorb ninyo na dapat per video lantaw mo tas apply retest kuan ninyo isulay ninyo kuan basa-basa lantaw mo sa chart pattern nga ngani balik hantod nga mapan niyo ay mo move sa next video kay para dili sayang inyong time bitaw nga mag-advance so maglukso-lukso. So mag-practice lang and if mahuman niya ni tanan makagaranti jud ko 100% nga successful mo successful jud mo ani nga trade inyo ang interest sa inyong focus kay in investment man gud it might work for someone, maybe not work for someone else no kay mura ra pud nagkuan gud kanang eskwelahan dito nga anay maestra estudyante tapos namo gitay classmate nga buguyon ana bitaw pulag focus na putay classmate focus kaayo bright kaayo gyud mo goal gyud siya so nga so na failure na ay excellent but di na ingon nga sayot sa teacher no kay mo may excel so ana lang so good luck natong tanan and sa mga gusto pa lang pod so mo ni ang mahibalaan niyo if mag-avail mo niya so PM lang or comment if gusto mo and that's all.